Hi, and hello mga kayusinyan Freedom Board. I'm back again diari sa to ang channel para nasab sa usa ka confession nga pwede ninyong paminawon wherever you are o whatever you are doing right now. Pero before na ako basahon ang ato ang confession garon, ayaw kalimot sa pag-subscribe o pagtuklok sa ato ang channel sa Yusinian Freedom Board. O kapitan na lang bod palihog mga ka-UCFB sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. I-search lang palihog ang youtube.com/baygamay. That's BAYGAMAY. Daghang salamat sa inyohang kanunay nga pagpaminaw. O garon, ania na ang confession nga konduktor sa bus. Hello guys, and hello admin. This is my first time to share my story gyud here in UCFB. Giunahuna yun na kog maayo if mo share ba ko or dili kay murag kapoy man og type. Pero naka-decide ko nga mo share kay na-inspire ko sa mga nabasahan nga story nga about pod sa konduktor. Katong kang ati Caramel bitaw. Hehe, bitaw. And I know nga daghan kaayong nakabasa o giganahan nato nga story, apil na pod ko. So I hope nga if mabasahan ninyo ni akong storya pod about sa konduktor, maganahan rasad mo. So dili na ko maglangan mga guys. Way back in my first year college, need kay ko nga mag-commute kay dili ko sugtan nga mag-boarding house sa akong parents kay lagi mahadlok sila nga magbinugay ko or maglaglaag ko. Maong pauli-ulion ra ko nila. So balag kapoy, iagwanta na lang nako kay grabe ka strict akong parents. Ang akong klase is alas 9 sa buntag, anang akong out kay 5 sa hapon. Mang okay ra akong schedule kay maka-prepare man sad ko para dili malate kay medyo layo-layo pod among school, mga 1 hour and 15 minutes pod ang biyahe. Dayon, first week sa July, naami long quiz ato. Nya lahi patong duha ka short quiz sa laing subject. Nya ang mga projects is kadungan-dungan maong wala gyud ko'y tulog. Grabe ka kapoy sa akong lawas. Pagkabuntag wala na ko mabantayi nga alas 7:30 na. Sus Ginoo, late na ko. Dali-dali din kog ligo. Wala na ko na mahaw, tas nag-ilis na ko dayon sa akong uniform and 2-inch nga heels, dayon largo na kog kuha sa akong bag og projects. Wala na ko manudlay og pangarte kay sus, malate na ko. Usang oras pa ko kapin magbiyahe. Dugay ko nagawat og truck. Mga 10 minutes pud ko nga nagawat, pero pagkadaod ni abot na ang bus. Ug mingon ang konduktor nga, "Ali dol, ari diri dol." Ni tan-aw ko niya og milingkod. Og nangutana ang konduktor nga, "Asa ka dol?" Ug ako siyang giingnan sa lugar kung aha ko mohonong. Ug mingon ang konduktor nga, "Gupaha ka dol oy. Say nga nimo, hilom oy." Mao na akong tubag niya. Ug mingon ang konduktor nga, "Lo, suga ka dol oy." Ug ako siyang giingnan nga, "Ay tigdol-dol diha be, kay gisapot ra ba ko. Basin makilaw ka nako." Mao na siya akong banghag niya. "Mangilaw di kag tawo dol?" "Sige dol be, kilawa ko." Sabay ngisi og nangatawa ang uban nga pasahero. "Bitaw dol, sorry na good pod. Dili man good ka matug-an si mungan." Og mingisi siya. Wala na nako siya tubay kay gisapot kay ko og dili ko ganahan nga tawgon og dol kay jijihan ko. Naabot ko sa terminal, sige lang yun siya pangutana sa ungan pero wala yun na ako siya tugani. Bahala siya oy. Pero in fairness gwapo siya, bagaw kilay, niya puti kayo og ngipon tas nindot siya og barok. Niya iyang ilong kay sakto ra. Ang nakapan lang is iyahang koko kay daghan kayo hugaw gabaga pagyod. Og fast forward ta mga kayusinyan. As usual lang gihapon, si Mr. Konduktor if ilang truck ako masakyan, dili gyud ko niya tantanan. Naikas agani ana nga wala ko'y katapad, mangmintapad siya nako og kalit. Ingon siya nga, "Hi dol." Patan-aw nako with smile. Nitan-aw ra ko niya og nisipat. Og mingon siya nga, "Istriktaha ka doloy." Og ako siyang giingnan nga, "Pwede mo hawa ka?" Pinasaka ang kilay. "Ayoko pa hawa dol, kay sakit na kong tiil sig tindog." Ana lang gud nga tapad lang ta. Mo nay ingon niya nako sabay tutok with smile nga ambot di masabot yang nawong nga mura siyag nang akit. Nitan-aw ra ko og nilingoy kay nikatawa tong usa ka pasahero namo og gakatawa. Og mingon ang konduktor sa ko nga dol,
Tagay kasi mong number bi. Wa ko siyang gitubag nga wa ko yung number. Ug miingon siya nga, bot-bot ni mo duloy. Na kay cellphone niya wala kay number. Asa ko tuo. Bahala good ka og di ka mo tuo. Mao na ingon nako niya. Og mitubag siya nga, ay, basin masuko imong uyab dol maong di ka mohatag. Naputol lang mo pa nag-istorya kay naay pasahero nga misakay og mitapad nako. Mawala na siya makaistorya nako. Dayon nilabay ang mga buwan og tuig, mao lang gyud gyapon siya. Basta ilang truck kani ako masakyan, grabe jud kabati sa akong adlaw. Pero kadugayan niya pagsigi og pangulit, mura naman hinuon kog magpangita. Mura na kog nakafeel og kilig basta naa siya. Kiligyon ko nga istoryahon ko niya. Motong na ay 3 days to nga wala na ko makita niya. Lahi na ang konduktor sa iyahang gikondukan nga truck. Natingala ko kay nganong wala siya. Gusto unta ko mangutana sa driver pero maulaw ko. Mawala na lang. Hangtod niya nilabay na lang ang usa ka semana wala pa yun siya nakabalik og kondok. Natingala na lang yun ko sa kong kaugalingon kay nagpangita ako sa usa ka konduktor. Pero umbot nga no? Katong mga panahon nga sige ko niya gistoryahan kay kiligon naman ko ato. Nagyoy lahi niya. Mas kinuhugaw siya og kuko. Nya manigarilyo. Na-develop man gihapon hinuon ko. Ug wala ko ma-discourage kung unsa siya o kinsa siya. Maskin in ato siya, gentleman siya. Every time nga munaog ug musakay ko kay iya akong alalayan. Usahay gani kay gusto na kaayo na kong ihatag akong name og number, pero dili ko manghatag kay akong ginahuna ang mga naa sa palibot. Kay basin ingnon ko nila nga, kuyawa maning bahiya, muhatag mag-name og number sa konduktor. Mao yun nay ako mo nahunaan, maong gipugnga na lang yun nako akong kaugalingon. Nya what if pud minyo na siya? Nya what if naa siya gipabuntisan or naa siya anak? Hays, impas yun ko ani. Maong nagpugong jud ko. Pero wala na ko makaagwanta. Pagsakay na ko pa dong uli, nangutana yun ko sa konduktor nga nipuli niya bahalag daghang tao. Maong nangutana ko sa konduktor kung asa da itong konduktor bitaw diriya kadtong. Ug mitubag si konduktor nga, si Liam day. Dili na tinuod niya nga ngalan. Mitubag ko nga, ambot kuya kinsa to siya. Basta kay taas siya niya brown og panit, din baga og kilay tas puti og ngipon. Gakatawa siya og miingon niya, lagi si Liam katong ulitaw na mo. O ngano nangita man kaday? Niyangay ka? Tubag ko nga, hala, wala yoy, nangutana ragod. Pero deep inside, niangay god. Og mingon siya nga, abi ko. Uli siya day kay gipapauli siya hang ginikanan kay nagsakit manggod to. Gilantan. Okay ya. Sa akong una-huna, hala, nagsakit akong Liam. Maudi ay nang wala siya. Punta, maayo na siya. Pero na okay na akong nahuna, kay nakailan ako niya, tapos ulitaw pa day siya. Naansiran ragyod ako mga what ifs. Kadtong ulitaw na mo. So ulitaw pa yun to siya. Judgmental ragyod ay kaayo ko. Bitaw, okay raman kayo si Liam para nako. Pero what if ang mga tao nga nasa kong palibot mo'y mababag? What if pangutanon ko nila kung anong siya man? Hay nako, advance ragyod ko mag-isip, wa pa gani sure, og mag-uyab ami. Dayon pagka-Lunes sa hapon to, padung nako sa terminal kay muli na, nagsigi og tan-aw og naa na ba ang truck nga gikondukan ni Liam, pero wala man, maumitsakay na lang ko sa lain kay basin to ana nilarga ang truck nila. Pagsakay nako, wala pa kayo pasahero. Wala ko itapad niya pagkataod-taod na ay ning tapad nako nga tigawa nga laki. Nasa mga 50 plus ang edad. Natingala ko kung anong dito siya mitapad nako nga daghan pa man kaayo nga bakante nga pwede niyang malingkuran. Pero wala na lang ako gimain kay nirespeto rapod ko kay tiguwang nabiapod. Alangan naman akong isalikway. Sa kadugay namon tapad, gistorya ko sa tiguwang. Og ni-entertain pod ko kay as a sign of respect lang gud pod. Pero kadugay namong istorya, islahi naman kaayo ang tiguwang. Lahi na yan topic about na sa love life. Nya ni share siya tanan siyang love life maskin wala ko mangutana. Tas masuko pa yun ang tiguwang kung dili ko motingog or mo share niya. Hantod nga nay miabot nga truck og nakit-an nako si Liam nga ninaog. Gusto ko nga munaog pero puno naman kayo ang truck nga akong isakyan. Gawdaduha pa ko nga munaog pero ang tiguwang lahi na gid siya. Mura ko og nabastos. Naa ang driver mularga na unta
Pero niingon ko sa driver nga munaog na lang ko kay mag-CR. Mo na lay akong gipasumbingay para makalikay ko sa tiguang. Maong nakanaog jud ko. Nidong ko dito sa truck ni Liam nga gamugot kay na bad trip ko sa tiguang. Pero pagkita na ko ni Liam, kay nawala raman po. Nisakay ko og wala si Liam sa ilang truck kay nanawag siya og mga pasahero. Wala siya makabantay nga naaday ko. Pagkataod-taod, daghan na sad ang mga pasahero. Nay usa ka daga, sexy, ug gwapa nga pasahero kakuyog ni Liam, nya siya pagyod ang gadala sa usa ka bag sa babay. Mura kong nagselos. Wa man unta angay kaselosan kay wa may kami. Maong puyo na lang ko og nitanaw ra nila. Nilingkod ang bae sa atbang sa kong gilingkuran. Nya gialalayan gyud maayo ni Liam, abi kay chicks kaayo ang bae. Nya wala pa gyud siya makabantay nako og maskin tan-aw man lang gikan sa iyang anino. Wala gyud. Hangtod na raman ni larga ang truck, wa gyud siya makahibaw nga na ako. Siguro napulaan na siya nako tungod sa akong pagkamaldita siya ha. Hay nako, daghan gyud kog siguro. Nya wa rabay kami. Wala na ko makabantay nga nakatugday ko. Pagkamata nako, wala na ko'y tapad nya gamay-gamay na sad ang mga pasahero. Pero hapit na pod ko maabot, mga 15 minutes na lang, maabot na ko. Mingkalit og tapad ako si Liam, kay basta wala na gani ko'y tapad, nya mahuman na siya og panguha sa mga plete, mutapad yun na nako siya. Og iya na pod kong gistorya. Idol, dayon pinakidhat og smile nga gatubang nako. Wala ko mitingog, pero kasmailon kaayo akong dagway nga nilingoy niya. Pero grabe kilig na kay ko. Og mingon si Liam, "Sus, ismay na lang godol, ayaw pugni kay makapanuhot na." Imbis di ko mukatawa, nakatawa na lang gyud kog ahat sa iyang giingon. Og mingon si Liam, nga yes, sa wakas, ni katawa na jud ka dol. Bitaw, kumusta mo klase dol? Mitubag ko niya nga okay ra, pinapugong sa baba nga mo smile. Maayo dol. Unsa na gani ka nga year dol? Mitubag ko nga second year. Unsa gikuha nimo dol? Ako siyang gitubag nga tourism. Hala, angayan yung ka dol. Kay gwapa ug taas kay ka. Gitubag na ko siya. Dili man. Ug mingon si Liam nga tinuod man dol. Andol, siya ro sa usa ka tuig kapin na kong pagpangulit nimo og pangayo sa imongan. Dili lang gyapon ko nimo tagaan. Wala makakayuyab dol. Tagain ako bi. Pinaluoy niyang naong. Nitanaw ra ko niya nga gagingsi og sabay sipat. Og mingon si Liam, ayaw sa pagsipat-sipat dol ba? Unsa man? Dili nimo mohatag imongan og number tungod kay konduktor ako? Or dili lang yun ka ganahan ako? Sulti ko dol para dili na lang ko magsamok nimo. Wala na ko makatubag siyang pangutana kay naabot na ko. Sa tinodang guys, nasakitan ko siyang giingon nga konduktora siya. I mean, dili ko ganahan nga rarahon ra iyang kaugalingon bitaw. Ug wala ko'y labot nga konduktor siya. Saon man nga nakaangay naman ko ug wala na ko tuyo ang moangay niya. Kinsabay makatuo nga moangay ko niya sa kinaunhan pa lang naglagot ko niya. Pero sa kadugayan niya nga pagpangulit sa kuha, na-develop naman hinuon ko kayo. Ang ako lang, mahadlo ko nga questionon ko sa mga tawo nga nasa kong palibot kung anong nipunit ko og konduktor. Hugaw tanawon, niya manigirilyo pa yun. Pero basin di ay kung makaila na ko siya, niya close na mi, basin maotros siya. So why not dili na ko siya tagan og chance nga makaila-ila. So after a month, usahay na ko makita niya kay maybe na change ilang schedule nga mo tumo anang orasa, mong dili na yun na ko masakyan ilahang truck nga gikondokan ni Liam. O kung makita man gani ko niya, nakasakay na ko sa laing truck or nilarga na ilang truck. Mo sigurong wala lagi panahon nga mahatag na ko nga kung name o number ni Liam kay wala na may gaistoryahanay. Gimingaw na kay ko niya. Pero unsaon man nga ako mang tinuyuan kay grabe kaayo ko ka hard to get. Karma na ginin ako. Then fast forward ta, Thursday to sa Palace month of September 2018. Third year college na ko ani. Grabe ka kapoy kayo kong lawas kay daghan kay mi atog gibuhat sa school kay naami program nga gi-prepare pagkaugma. So nananghid na ko sa mga classmates nga muna na kog uli kay labad akong ulo. Waong nisugot rampod sila. So ni uli nako ni dong nako sa terminal. Timing kayo kay antrak nga nakatorno ilahang Liam. Sa wakas, makasakay na yun kog balik sila antrak. Nisakay nako,
og wala nako pansinan ni Liam. Wala na lang pod ko natingala kung ano, wala ko pansinan ni Liam, kay basin dili na gyud siya ganahan makigistorya nako. Nilarga ng truck, nahuman na og kuha si Liam sa plite sa mga pasahero. Ako na lang ang wala og akong tapad nga tiguang na bae. Nidong na si Liam namo pero sa wala pa siya makatingog og pangayo sa plite sa tiguang nga akong katapad, miditso ko og istorya ni Liam nga way pagduduha balaguaw. Balag daghang taong makadungog. Ako siyang gingnan, "Can I have your phone?" Pinatan-aw niya with matching a serious nga face. Mitubag siya nga, "Ha?" Pinaseryoso nga tanaw pod, nya mitanaw pod ang tiguang nako. Ako siyang gingnan og balik nga, "I said, can I have your phone?" Pinasaka ang kilay with smile. Okay. Mura siyag na speechless akong giingon pero gikuha niya ang cellphone o gitunol nako. Abi ko dili ihatag ni Liam ang iyang cellphone. Abi ko inon ko niya nga kinsa ko or kaila ba mi. Gidawat nako ang cellphone, nagitype nako akong number, then gibutangan nako og full name, ang akong number sa iyang phone book, ang gitunol nako niyag balik iyang cellphone. You have no idea kung unsay akong gibuhat siyang cellphone. Pero I think nakagets siya. Maong gaging singisi siya nga mura gikilig nga gitanaw nako. Grabe. I know baga nakaikog nawong para ibutang to nako siyang cellphone. Dili na ko mapugngan akong gibati para siya hamanggod, maong gihatagan nako akong kaugalingon og free nga ma-in love sa usa ka kong doktor. Ug walay mali sa may gugma, maskin pag-unsa siya. So after itong paghitubua, nakadawat nako og tawag og text gikan ni Liam. Human sa pila ka bulan, nagka-close na yun mi ni Liam og daghan na kaayo kog nahibaw-an about niya. Siyang background og sa family niya. Mas nisamot ko kay in love ni Liam kay grabe siya ka-honest kung unsa og kinsa yun siya. Upat sila ka magsuon. Siyang ikatulo og iyang parents is both professional og iyang duha ka maguwang mga professional na pod og tua sa gawa siyang ate. Nya iyang kuya na sa barko. Ang iyahang manghod nag-eskwela pa sa college. Kani si Liam, naka-eskwela siya og college pero second year ra siya taman kay gabinugoy daw siya. Nya barkadista, tagay-tagay diri, tagay-tagay dito. Og nagkasugo daw siya og panigarilyo tungod kay nada siya sa iyang mga barkada. Gipaundaw siya siyang parents kay lagi daghan na siya og bagsak kay dili mosulod sa klase. Maong may undang na lang siya og nagkonduktor na lang daw. Okay kaya mong communication ni Liam. Og usahay rami magkita niya kay lailahi ang schedule. Sahay dili ko makaabot silhan track pero gipasabot na ko daan ni Liam nga lailahi ilang schedule. Grabe ka sweet og kabuotan ni Liam sa kuha. Nanguyab siya nako pero wala pa nako siya sugta kay busy pa kayo ko sa mong thesis og nisabot raman pud siya. Ang nakanindot ni Liam is wala na siya manigarilyo. Gibago niya iyang kaugalingon para nako. Og dili na siya magbarkadista, then ana arapod siya mutagay kung naay okasyon. Dayon month of November to, ni-text si Liam nako nga modong daw mi sa dagat. Wala ako ibawo kung asa nga dagat, pero iyaha lang kong gi-pick up after sa akong klase. Gamotor min duha, og first time ka ito namo nga mag-date nga gabi ina. First time nako nga mokuyog sa usa ka lalaki o gabi. Wala kay bawo kong parents about ani. I know naguba nako ang ilang pagsalig sa kuha, pero karon ra ni. Og wala may buhaton ni Liam nga mali. Tugnaw kayo, kami rang duha nya way laing nagtikaw-tikaw, kundi bawd ra sa dagat ang amo nadunggan. Unangutan na si Liam, "Okay ra ka Mitch?" Not my real name. Tubag ko nga, "Oo, ikaw." Pinatan-aw niya, "Okay ra kay kauban ti ka." Muna'y tubag niya nako with smile. Gikilig kay ko pero ako rang gipugngan. Umot kay si Liam o gwapo kay siya. Tamis kayo iyang mga smile diri sa kuha. Dili masabot akong gibati atong panahon na yun. Humingon si Liam, "Ang kahibaw ka Mitch, wala kay ko magtuo nga maabota sa ingon ani nga sitwasyon. Dili ko katuo nga akong pasahero na himong suod nako. Ug nisalig nako nga makikuyog sa kuha. Kahibaw ka Mitch, konduktor ako. Pero thankful kay ko nimo kay gidawat ko nimo nga way pagduha-duha." Seryoso kay si Liam nga nagistorya sa kuha og ako naminaw ra siya. Pagmisampay si Liam nga, "Mitch, mulargan ako." Gihikay na sa ko maguwang ang papers para gawas kay adto ko nila patrabahon.
Og next month, mulargan ako. Nasya ko sa gingon ni Liam, mura kog kahilakon nga ni samot ang katugnaw. Wa ko kasabot sa kong gibati nga mularga na siya. Og nangutan ako niya, ha? Mularga na ka? Itubag si Liam, nga Mitch, og karon maong nakigistorya ko nimo, kay mananghid ko og pangayoon ako balik imong kasing-kasing og tubag sa akong pagpanguyab nimo Mitch. Ug unta, dili ko mapakyas nga imo kong sugton karong gabi na. Ug ako siyang gipangutana nga kailangan ba gyud di ay nga mularga ka? Hinay nga pagpangutanan ako niya. Ug ako siyang gipangutana nga kailangan ba gyud di ay nga mularga ka? Mitubag si Liam, nga Mitch, 2 years na ko kapin ga konduktor og sukad atong nakita og nagkailati ka. Dili ko gusto nga magpabiling konduktor lang gihapon ko. Kahibaw ko Mitch, walay mali sa konduktor kay tarong na nga trabaho. Pero di ko gusto nga if magkita man gani, dili ko gusto nga daghang manghinaway nato tungod kay dili tabagay. Samot na gwapa ka og model. I know, daghan yun ang motutol maong nakadesisyon ko nga musugot na lang sa gihatag nga oportunidad sa kumaguwang para naasad ko'y maipanghinambog sa mga tao o sa imong pamilya. Kay kibaw ko Mitch, taas og paglantaw ang mga tao nimo ug imong pamilya. Nya mo punit ra ka sa usa kong doktor? Mao Mitch, maskin layo og mingaw agwan tahon nako para nimo. Og nidong ko siyahang atubangan og gituko nako akong duha ka tuhod sa bus og sabay butang sa akong kamot siyang naong. Kahibaw ka wala ko'y labot kung unsa ka. Wala ko'y labot kung kinsa ka. Wala ko'y labot kung asa kagagikan og labaw sa tanan, wala ko'y labot kung konduktor ka. O Liam, gisugot na ti ka. Kung nibaw sa gunit si Liam sa kong aping og miingon, nga tinuod, kita na? Wala siyang itubag. Nga o Liam. Gikisan ko ni Liam og nibaw sad kog case niya. Og miingon si Liam, nga salamat, baby, lang, love, babe. O unsa ba? Nikatawa siya og nikatawa pud ko. Kung ako siyang giingnan, nga love. Pinasmile og sabay kiss sa iyang lips. Og miingon si Liam, okay love, salamat kay love ha, kay gidawat ko nimo. O gihigugma ko nimo. Dili ko katuo nga naay mo angay nako nga parihan nimo kagwapa. Kaseksiha o ka-istriktaha love. Dili ko katuo gyud kay abi nako pag kinaunahan lang dili ka mo angay nako. Pero karon, grabe. Wa na ko'y maingon kundi thank you sa imong pagkabuotan love. Gihigugmati ka pagayo. Sabay kiss na pod sa akong lips. Ug akong ginan si Liam nga you're welcome love. Basta baya ha, mag-amping ka dito kay layo tanduha. Oh love, ayaw ka bala ka ana. Basta ikaw diri magtaraw kag eskwela ha, kay usa na lang katuig imong kuwang. Og pag-amping kanunay diri. So after itong panghitabo grabe kay akong kalipay nga nakauyab ko og buotan og anda magbag-o para siyang hinigugma. Sorte kay ko ni Liam. Before sa adlaw nga paglarga ni Liam, gispend na mo ang time nga pagkuyog-kuyog. Maskin daghan kayog dili boto namo, samot na ko mga friends kay lagi, kaila sila ni Liam og konduktor siya nga dili sila makatuo nga nipunit ko ni Liam. Pero wala na ko sila gi-mind. Ang ako ay isang ako ang kaugalingon ra nako akong gipaminaw og love kaayo nako si Liam. Lahi siya sa ubang lalaki. Nakaingon gani ko sa kong kaugalingon nga mas nindot man di ay mahigugma og bugoy daan kaysa tarong daan kay ma-feel nimo nga love gyud ka sa usa ka bugoy ug dili pod kay bao mo binuang ug anda maotro para sa ilang gihigugma. Happy kay ko kay niduong pod si Liam sa moa ug thankful ko kay dawat raman pod siya sa akong pamilya. Ug ako pod gipaylaila na sad ko sa iyang family. Og karon 4th year college na ko, nilarga na si Liam last year. Consistent lang gihapon ang mong communication. Mag 1 year na hapit si Liam sa gawas. Kimingaw na kay ko sa kong Liam. Maskin layo mi, understanding lang gihapon siya og wala siya na bago. Maskin usahay magselos siya samot nag mag-apil-apil kog pageant kay basin daw makita ko og gwapo or mas labaw pa niya. Pero wala man hinuon pod na sa kong nahuna. Siya ragyod akong gihigugma.
Nya naka-decide pud ko nga dili na mo apil og pageant ug manginabuhi na lag simple kauban ng akong hinigugma. Ug karon, nagplano si Liam nga after daw aning COVID, nya makagraduate na ko puhon, paapason daw ko niya og didto na manarbaho. I know taas pa kaayog lakaw ang mong relasyon ni Liam ug daghan pa ang mga agi nga challenges. Dapat stay strong lang ming duha ug naa lang ang pagsalig sa usag-usa. Ari na lang kutob sa mong story kay taas na kayo. Og unta nakasabot ra mo sa mga story ni Liam guys. Kay dili kay ko hawod mo gama og story. Maskin wala na ko na detail tanan pero hope ko nga nakasabot ra mo sa flow sa story guys. And I would love to read all your comments about sa mong relationship. Thank you guys and admins. God bless and stay safe.